Magbuhat day mo ganyo day, kadagko ninyo glawan. Dili sila pahiram, bay. Di gupo nila nga tong tabanog ba no? Uy, tara, lupad na! La la la. Kaya kaya oy. Pipot, kabantay ka tong nag-viral karon, Pipot, na ang tabanog ba katong maulupad-lupad sa mga bata. Oo, bitaw boy, nakakita ko ato, boy. Nindot kayo. Dili pa yung color na green, na pula, na blue. Kusog pa jud kay mulupad bay, kabalo ka tumuhimo sa samsam. Kabalo gitagluan mo ko sa akong lolo sa una. Sure oy. So magbuhat di ta to samsam di ay. Balag gagmay lang gud samsam. Basta kay malingaw lang ta, makatesting lang ta tong mulupad bitaw. Wala man tay gamit. Sige lang, bahala na. Ako bahala na. Tara, magbuhat na to. Sali ko ni mo, Pipot na. Hey, Pipot! Nakalakoy nakita na, Pipot! Ako po, nakakita na ko eh. Kanang pambuhat sa tabanog, no? Unsay mong gidala, Pipot? Tara! Ikaw! Ay, po na na. Nakahimo naman ginago. Dito, unsa may dala nimo? Ara, oh! Di kaya kakasapan si mong mama, ano? Hindi, nanangid ba ko sa kong mama, ani? Hala ka, kahit doon naman, ani, ay. Basig ito yung silig na gugaw ba? Hindi, gamay, rampo na tong kukunin ni Pipot. Ay, nang saba ka, mama. Oh, sige, tara, maghimo na to to. Tara, excited na ako. Oo, tara! Uy, bintong, asa ni sila Samsam og si Pipot? Gani bay, nang ganiya po ko nangita nila bay. Asa kay sila nangadto? Gani no. Tara dito, atuon na nato sila dito. Tarungag palupad, Pipot, eh. Tarungan na po daw ang gunit, Pipot. Sige, Pipot. Patay, mahimo juday ko aning pilot, bay. Sige, Samsam, tarungon ako palupad, Samsam. Ayaw ka balaka, Samsam. Sige, ihap, Samsam. Sige, Pipot. One, two, three, go! Wow! Ay! Hala, sila Pipot man na og si Samsam oh. Hala, unsa na lang gibuhat na bay? Hala, nagpalupad sila tabanog bay. Oh, uso din na karon? Oh, uso man na karon kay mao man ni ginabuhat nila. Daghan ba gani ko nakita na nagbuhat-buhat sila. Hala, wala ta kabuhat ning ana, bay. Yati ninduta na oy. Hala, nasuya kumang kubay. Hala, ako pod bay, nasuya pod ko bay. Ang bintong dating gawi. Gusto ko yan. Okay, itong gibuhat, Pipot, Gani no? no, green, pa jud ko ayo Gani, ko. oy. Oy, Pipot, Samsam. Uy, Kanang pwede may manghiram siyang Kay nindot lagi kay nagyudsa na iyo paghimo. Ngiram daw sila. Hindi may pula man eh. Kay isa ka na, mangina mo ni gibuhat, gidasingtan, migtaman. Oo, gani dili man mo pahiram. Kita Hiram, man eh, Dili matcha mo flavor. Magbuhat day mo ganyo day, kadagko ninyo glawan. Dili man may kabalo. Mugunit lang man ko. Ugo kang gagamot. Ugo kayo kagkamot ma, imbis green ay mahimo nang ito. Eh, dili sila pahiram bay. Sila pahiram Gani. Bawa mo dire be, magbuhat day mo ganyo di ay. Yakon makina sila Pipot, kita nila mo awa, Pipot. Gani kay basig gupo nila nga tong tabanog ba no? Banugya mo na niya. Turo to, turo to. Uy, Samsam, linawan na to. Ikaw na po yung pilot Sige, ako na pud bi. Uy, ikaw na po ha. Tarunga ha. Ani bay oy, blue pa gid ang color bay. Tagan yun ang kusog ha. Sige, sige. Ano sa una, di pasayaon na to sila Bumbi. Nanguli naman to sila. Kira, kira, ready ha. One, two, three, go! Wala, lingawa na nila bintong uy. Ato nang labayon bay og kanang mulupad na. Nya basin maguba ba niya luoy pud sila no kay sila binaghago og buhat Ano ana. man kay dili man sila pahiram. Ato nang labayon og kanang timingon na to kanang mulupad na lupad na. Samsam, pakusgo na gyud nato lupad, Samsam, kanang pinakataas na gyud, Samsam. Taghuyoy, Samsam. Gi! La, ngangin na kusog, Samsam. Mao ni tamang pagkakataon, Samsam. Tarungon na ginako ni gyud kay para masuya sila bubit og bintong. Sige na, ihap na Pipot. Fly high, little matcha. One, two, three, go! Oh, taas na, uy! Go, Samsam! Go, Samsam! La, taas na, uy! Naabot na sa langit, bay! Uy, tara, lupad na. Dili man ang tabanog na igo ana, bintong. Ah, alam niya sa akong tulog, oy. Ah! Hala! Ala ka, bintong. Una na ko gaga. Uy! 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 Agay! Kinsa naglabay ata? Hala! Nakaigo ko! Sorry!